katapusan. Sumala pa sa Bible sa Pinadayag 20:14 ug 15. Ingon sa Bible, ang kamatayon ug ang impierno gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Kini mao ang ikaduhang nga kamatayon. Mga higala, karon nga buntag ang Biblia nag-warning kanato nga dunay impierno, nga ang lugar sa impierno ingon sa Bible, lugar sa pag-antos, lugar sa pangayo og tabang, lugar sa pagbakho. Ingon sa Bible, ang lugar sa impierno na ulod nga dili mamatay, kalayo nga dili mapalong. Og ingon sa Bible, ang lugar sa impierno dunay pagkagot og ngipon. Ingon sa Biblia, ang lugar sa impierno, lugar sa padulngan sa mga tao, kay kitang tanan makasasala mga kaigsuonan. Once ang tao tuwa dito, wala na second chance. Ang tao, sadyang ang tao malaglag sa impierno mga kaigsuonan. Ang chance nga ikaw maluwas, karon na nga buhi pata. Kung patay na ang tao, wala na chance nga ang tao maluwas. Busa mga higala, pamalandungi ang pulong sa Dios. Ang Biblia nagsulti nga gihigugma ta sa Dios. Taliwala nga ang tao makasasala ug ang tao malaglag sa impierno tungod sa sala. Pero naay maayong balita. Ang maayong balita mga kaigsuonan sumala sa Bible, gihigugma ka sa Dios. Romans chapter 5 verse number 8 ingon sa Bible, apan ang Dios nagpakita sa iyang gugma nga nikanato nga samtang kita makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Mga higala, tungod sa gugma sa Dios, gilansangan ta ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Si Kristo nagpaaga sa iyang hamili nga dugo, iyang bililhon nga dugo. Ang dugo ni Kristo dunay gahom nga makahugas sa imong mga sala. Ang imong dugo walay gahom tungod kay ang dugo sa tao puno sa sala. Pero dugo ni Kristo dunay gahom nga makapasaylo sa atong mga sala. Salamat nga si Kristo namatay, gilubong ug wala nagpabilin sa lubnganan. Ang maayong balita kay si Kristo nabanhaw tungod og alang sa kaluwasan sa atong kalag. Ang tao dunay paglaom, ang tao pwede nga makasiguro nga inig-abot sa iyang kamatayon, ang iyang kalag makaadto sa langit. Sumala pa sa Bible sa Juan 3:16, ingon sa Bible, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, nga tungod sa iyang gugma iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Ingon sa Bible, aron ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag apan makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Mga higala, it is your chance nga nakadungog kani nga mensahe nga kung ikaw musalig ug mutuo ni Kristo ingon nga imong manluluwas, ikaw makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ingon sa Bible, duhalay paingnan sa tao pag moabot siyang kamatayon, langit ug impierno. Ang tao makabaton sa kinabuhing walay katapusan kung ang tao musalig ni Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Wala na himuon pa ang tao aron siya malaglag sa impierno. Pero ikaw karon nga buntag, kung musalig ka ni Kristo ingon nga imong manluluwas, pwede kang makabaton sa kinabuhing walay katapusan. 1 Timothy chapter number 1 verse number 15 ingon sa Bible, and this is a faithful saying and worthy of all acceptation, that Christ Jesus came into the world to save sinners. Among giwali nga si Kristo makaluwas, dili relihiyon ang paagi sa kaluwasan, dili relihiyon ang paagi aron ikaw makaangkon sa kaluwasan. Jesus Christ is the only way to go to heaven. Jesus said unto him, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Karon nga buntag, saligi si Kristo, tuuhi sa ingon nga imong manluluwas. Pag hinulsol sa